Trifon Morales, and then my partner sa ako diri, si Juan Italiano, kabanan ako diri. Kung ako ang pasultihon, matagbuntag, oy, may adlaw kayo mga kasama, mga kagalaan, gusto mo kayo sa iyo Mindanao. Okay, don't forget, asap kita, kaya mo ganyan itong panalangin kanina sa itong labaw magagawang. Kung pag-ampo, panalangin kaniya, unas tanin. Salamat kay Lord, si mga yata kanimong grasya, matag-adlaw, ang kalingaw, sa tibok-kibutan ng mga Pangindoy. Salamat sa kanimong Lord. Puno, ako sa nang i-shout out si Marcin Masayon, Chairman Marcin Masayon, sa mga sakop usap sa tanan MIGC, Kumatan Island Joggers Club. Kumusta ka tanan? Salamat sa inyong maing feeding na sa Sitio Kalubihan, no? Barangay Marigondon. Salamat kayo. Daga na enjoy ang mga kabataan na emote sa inyong dahatag panabag pagkaon nagto sa kabataan o sa karagkuan ito napita sa Kalubihan Barangay Marigondon, Lapu City. Salamat kayo. O gato ni Kudsihal Montor Tatoy, kumusta usab o sa mga kaubanan sa Panganan Island, Lapu City. Thank you sa inyong pagpapinaw o pagdapit namo ni Goliath o sa mga kaubanan. Thank you kayo. Bueno, suwata po karon nagpatagan o pagdagan, no? Pinandakin is usak ka lalaki na nagpatago lang sa nga Jaime. Kini gibata do duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kaigsunan ang atong singer si Jaime. Hindi ako problema ba? Bahay na siguro masawa ng kaliwa. Siya siguro Black Panther, kanang mga tigre, mga lion. Labi na yun sa iring kuso kay mga oras. Kung ano nakaingon ko ano nga kaliwa din ano. Inaniyon ako pagsugod ng mga panghitabo ha. May hambugira, akong silingan, upang yangging, utsipay sakyan, itsundan ng kamon, ang iyang pagkahon, sa himan-himan, ginamo sa isultan, ang isulpot niyang mga bestida, ikan ko sa pungkong Amerika, akong hikitan, kuliin ko praha, sa ukay-ukay lang diha sa iskina, kung magsungkal dito sa madyuman, murag sikinsa, nga balik bayan, kung muhi kapikap sa mga pinsas, kamot puno sa alahas. Pagkaugma, dili mo na makita, pulos sirado, pultahan o bintana. Maglikay-lakay na sa maniningil, kung masakpan, dagat o pasangil. Kung musugal dito sa madyungan, murang sikinsa, mabalik bayan, kung muhi kapikap sa mga pinsas, kamot puno sa alahas. Di matago ang kamatuuran na ang isutal pulos di ay inutan. Mga alahas, mga fansi lamang, pulos lang kakapin sa kinding babulgan. Ole! Ay, natasag kanta ay. Ay, me. Oy! Otay! What's the matter? What's the matter? What's the matter? Imong asawa to ato. Ay, mula na to Incredible Hulk. Okay ka naman. Ay, usay na naman. Ano yung magkapura siya Incredible Hulk na yung usap na ako Supergirl? Ay, Lomdia, me. Naglagot. Ako ba? Kini mo kalaki maglagot ka ni Kukaro, magkatilaw karon. Wala tagay ka ni Captain America. Tatay, sa pabadlo mo sa koy. Bida. Nga nung Captain America, matawag nga Pinoy man ta, ha? Di mo tawag Amerikano. Di mo na Captain America. Usa man niya, ha? Captain Barbie. Okay, Paglunga dito, mabtan ka ng Wonder Woman. Ang katalo ka yung kasaba nga murag City Palabras. Parang kasabang si Tinglam. Ilang ko naman duhada. Mura mo mga amaw. Wala. Suko na Wonder Woman. Wonder Woman? Agoy! Agoy? Dahil ta ha? Ay, Asa ba pausap pa padako ka? ay, wala na. Naunsa man taon gani. Kita ka tay. High blood guys, Wonder Woman sa. Kina mo gini ipa-check up sa Wonder Woman. Say pa-check up. Ikaw may ipa-check up. Kaya nang luag na mga tornilyo si mong otok. O sino ba? Di ba hugtan lang tani? Di na naman daag pahugtan. Kaya nang lustre na na. Kibot ka na na. Sige, katakanta diha. Kung sa matao ka, walang mo mag-andam pa sa pamahaw di ay. Alawa na, kasugol na. Ilang gatay, utro sa gatay, parehas na mo duha. Uy. Ikaw sa may magahalhal agad ka, oy. Giingan na baya ka nga paglungag daan kay magpalit og sudan para nato. Huwag ka mukihol. Sige ka kanakanta diha. Ikaw ro gid ganahan ani mong tingog. Ikaw may usa sa hinungdan ano nang layas ang mga silingan nato. Namali nagpuyo tungod nimo kay sabak kay kasanan. Kita sa istorya. Ako rin. Hilam! Pirmahan ko ng naong ni mo ron. Nagtuo ka na hadlok ko tungod kay nang akong amahan, ha? Ha? Kasabot ka, ha? Gusto mo kamo duha mo pirmahan ako saong?
Wag yun kay laing gibuhat sikilang kanta. Ikaw na gigilamian na ng imong tingog. Gasaba-saba ka na di alitse. Mauro to, day. Mauro to, day. Muboro magkita itong City Palabras ni mo. Mauro Ikaw to. ang pulong ka na. Gusto kang sermon? Natagsa ka doon ka kasaba, ha? Ha? Gusto ka? Ilom na lang diha, oh, Jaime. Napagan mo kung apel. Hilom ka tay, utro kong katay. Hoy, banos-banos na mo duha, sige papadlong na ko. Hilom na ko na mo, kay udto na hapit, o patay pamaaw. Dali na tay. Maglungag na tay. Ako yung hugas plato, ikay lungag dito. Okay na ba? Ganun daw kay apel man kuno mo ngay ko ramay gaingnan niya. O sa ako gutaon, gigay na kamundo ka. So, apil ka. Apel ko inday. Apil ka, kaurason. Maglago to na siya na, kaurason to na, apil ka. Oh, man ka magsulti Jaime nga apel ko. Dali na. Oh, kakido, tani. Pre, kanang ko ano pre, kanang gabi pa pre, kanang atuta silang maridilya pre. Kay nangibitar siya na to pre, birthday ko ni siyang anak pre. Mao ba? Kuyog ta pre. Oo, ay problema. Sige, ikaw yung pre na do. Mo lagi pre, heavy kay ingon siya parian niya sa hemi Peralta ha. Atuan ko sa bahay pre ha. Ate ba? Oh, magian mo kuno mo para. Okay na sa imi. Oh. Ay na, hemi Peralta ba? Alagi na, ulit na. Imo sangay. Muli man to. Ate ba? Para budungan ta, uto ta. Okay, problema. Dunga ta. Sige. Unsa ta oras sa ito? Ako ana, pre kana gialan ko to sa bahay mga alas 5 pre. Uy, sayo good. Ay magkagtay pa pantad dito noon samta magluto pa sila ba? Di, libre na ato pulutan. Sige, pre. Wata lang ko, ha? Basig buo na ka. Ay di lagi waton taka oy. Okay, pre, Del. Asa ka, oy, Jaime. Matong ilang paradado, day. Magusto mo ka dito? Ay, nakita mo kung may gabi yan. Ingon mo siya, suruya ko dito sa bahay, pre. Kay gilaay mo ko dito sa bahay, taon, pre. Balik na ko na yun, day. Tayo bata, sigurado ka? Ay, ulag, gi. Ginong tingali mo gabay. Doon sa mga maya. Birtol! Aba ng berkol! Unsang gamaya, ha? Usa ka traka im nunod? Si Kinsi ang dagway mo dito, huwag itilami. Dili lagi, day. Nausap dar, kay. Usa ka traka im nunod? Di lagi, patay sa mo. Imnon, sa katrak. Di ako ba? May nagkaruho na to ba? Basta, di, lagi ko magdugay. Ha, bantay bitaw. Kadarabag imong dugay, balik usak adlaw na. Ay lang gani, kay ang kuha ko sa kadlaw ka na, giuban. Mga balik, usak si na. Ay, basta ha, ayaw din pagbinuang og mga babae ha. Makadungog gani ko Jaime nga naa kay laing giismo ko nga babae. Ha, di lang kay pirma sa naong imong madawat ni kanako. Ha? Butangan tag yung pag-period. Birkol! Wala ba? Recorded by X Thunder Gaming. Inani taon akong asawa, taon grabe kasi lusa ba. Pero pinanggap niya taon ko ani niya taon. Usahay lang buryong ko tungod ni kasaba niya. Murag sobra pas dupa lagi taon ni kasabaaden. Wa ko musulti niya nga mga tubis lang kumpare ni Paridado. Kay adto lagi mi mamangaw mi dito. Unya? Ay pre, may game sa iyo ka pa. Ulin ba ko kani Oral pre, marami ko dako tag pakal wa. Nya unsa ba adto na? Kaya magilis ako. Huwag siya kay bang gisundan ako siya og asa siya padong. Pero tinuod kit ka na siya sa ilang paridado. Nakunsa ka sa diha nga umag may okasyon. Ay, basi mag-inom na putingali sila. Masibat na lang kumanhi. Ay, mabalik na lang ko sa bahay. Yun na. Uy. Si Jaime mo na nagawas. Uy, hasta sa paridado. Nagawas. Murag manlakaw ng tingali ni sila. Pinakuk anak na sila mag-inom sa ilang paridado. Murag may gamit na sa ni Jaime siyang hokus-pokus da ay. Saka ni sila ay. Aw, ha! I will follow you! Pre. Muna na pre. Mo ni bay sa kumpare na to? Ope. Nara pre, re. Ay, siya na nas gawas ni kana ba? Pati ana pre, nablaan pagbuhok. Murag berkana pre, tanawa. Yan merkana pre, unsa pero ana pre kanang ako lang Purigler. pasiner. Di ba? Kanang nas gawas pa pre. Di ba? Mo ba? Membro na sa Mani pre. Si mani si Membro sa Maka pre. Sa Maka. Mani nga makabibihag ba? Wow. Iyay. Pwede sa makaiibog, di ba? Patay. May gani kayo wa mo kuyog sitid na pre. Pero wala mo siya sulti pre. Wow. Wala ka nangit pre. Nanghid man pero ako nanghid niya nga ato ta awan ni ta dinhi ako prangid ato ras inyo. Mo ba? No na. Oy!
Pre ka, Dado! Nanaday ka diha. Dali mo, oy! Kita, pre. Dali, pre. Sige. Muna yung itsura, pre? Oo, pre. Membro yun siya sa makapre, Makalibog. makalilisang. Ito, ano na, kamay ta. Mga ulang ta. Ay hapon, Maray. May hapon, pre. Ako na yung amigo, Maray. Ako pare pa rin akong tunay, pre. Maray, si pare Jaime, pre. Murano no tabarba. Kupari ko tunay. Alam mo. Hello. Nindot lagi kag mata, Jaime. Wow, babati kini. Kirat gali ni. Pero ang ngayon man ka. Mo ba? O sige, dali mo sa suod. Dali mo nga di, pre. Jaime, dali. Your words. Taan palagi ko. Nayati na gini, Jaime. Kagkidot yun mo, Jaime. Karoon pa, huwat niya. Kay bairon ko sa niya akong kumo. Ari lang tangeri, ha? Maayo din sa gabas kay hayahay. Wamang ko aircon sa sudgod, sa kwarto ra. Pero gusto ka, Jaime, adon sa kwarto kay aircon man lang to. Nisigaw ba yung iyong mata? Okay to, ay. Mo ba? Sa akong kabuhi nako. Dali, pre. Dado. Lingkod mo. Ikaw ay may dili o lingkod o. Dire lang ko. Ano ka mo tapad ako? Dili man ko mamaak. Naibawon ko ma, mga di ka mamaak. Sige, ma'am. Uy, dili taon ko maestra. Sorry. Tawagalan ko nga, sa ako nga, Cathy. Igot sa muriki. Okay na, uy. Basta kay... manihangina. Uy, haloy, mawalis mo sa dato sayal. Kadita, magkuha kong mainom. Sawan, ma'am. Kasi gusto ninyo, stateside o beer? Detol! Ala. Wilko Wanir. Wilko Wanir. Okay, dito. Sige. Kita na to, pre. Kita na. No, wala siyang sihel, pre. Puti, ito. Puti lagi bro. Abot tong palid pre. Pag-isam doon siyang kamot iyang gidayan sa yal. Ambot gituyo ka to. Pero kita ka. Nga ni pre ay. Di lang ni mo tanaw ng naong pre. Manginit yun ka kay madawag yun. Piyo lang, pre. Piyo lang. Di madawag piyong pre. Magpaan kita. Inikabukas yung mata. Kulbaan ta. Lisura. Dada. Gidadaan tamaan basta ganahan mag-whiskey ba? Ha? Di ka ni sa gawas. Kanya, may beer po diha. Pili lang mo. Ayaw mo kabalat ka o mga hubog mo. Pwede ra nga ano mo mga ito. Wanir na. Ay, iri ko na nga akong kwarto. So, okay ra. Unya, nag-order lang ko glimpo o lechon manok para sumsuman ninyo. Ay be! Victor! Wanir, pre. Patay dani! Si Maritina, pre. Nag-award na! Recorded by X Thunder Gaming. Ingon ta, ato na ka silang paridado. Mari. Ay, pagtiog niya, pre. Dito, paruso di ka. Ay, kapag ka, apil ka. Ikaw na, ikaw ko ang ron. Wilko na pinatuloy. Ganun gamit pagka na yung Eagles Claw na Excuse me, ha? May I know you? You want to know me? Okay. I am the wife of this man na buoti mong tintalon. What? Awat, mauwat yun ang naon ug mapuno kasi lang rasa na ko ron. Tina, ayaw sa dinaanan. Sabab ka! Ay! Sakit sa kong naon, ay! Ay! Huwag ikaw ron. What you doing? What you doing? Imong tintalon akong banano. Igat kang dako. What? What? Gusto kang uwat? Ay! Sa linunong tao na ni... Mari. Ito na. Mari. Utro ka Mari. Pre! Ay, pre! Sakit ay pagkinaos ng tolo. Sinukunang na. Kinataglan nila. Abot yung tanan. Huwat ako ninyo ha. Kay magtiwas may ulit na mong Jaime. Jaime, dali na. Paulit! Paulit! Taon ka din, ibig mo taon, ikamras mo taon ako yung nimo akong naong taon. Ay, nasa di mo. Paulit lagi! Berarti gubuta dito taon, ay. Kay, beda. Lukop na lang yung tanan, yung ipagamaras taon na mong naong. Pero, mao'y nagrabihan, ako. Kunya. Ang sam taon ka din. Hilam! Ikaw may hilom diyan, isubra na kay ka. Hilam! Okay ra kung kauraso ni mo akong naong. Ikaw, ayaw lang ng laitaw kauraso. Why magbuot ako? Bisag kinsa pa na sila. Wako'y labot nila. Adi ay, sige. Huwat ako. Huwat
tatong kihas babae nga gikauras imong naong. Imong naong gikauras niya. Patay taro mo sulti! Ang iyang naong imong gikauras. Wata to ha, wata to iyang kiha. Kay siguro yung kung ikiha ka to ha. Adlo ko. Palaban na ako ha, palaban na! Mo na ako problema taon. Tungod sa kamalditas kung masawa, daggan kayong kinaurasan ang iyang gibuhat lagi. Naong ato babae, naong ni pare nako. O ako apong naong iya pag yung giapil taon ang mga tao nga way labo taon. May gani, kay wa siya sumbagang paridado. Karon mo doon na sikiha nga umaabot. Sabi ko buhato na ni, nga naam yung ebidensya nga makita sa CCTV nga ikaw na siya ang naong ato babae taon. So may kumbuhato na ni Parihog. Bam, nabay mabasa diya bam nga gikiha kay ikaw ra sang naong. Tabangi ko ninyo be. Unsaon manin ako kung kami pasultihon. Jaime. Hello, Ate Press! Good morning, good morning, good morning! Oh, Lord, hello sa tanan. Lord, thank you, Lord. Salamat, Lord. Mami Mel sa Good morning, Kuya Ala! Ate JJ, good morning! Okay, Ate Press? Okay, og ako sang pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Sid Panyawan herbal capsule. Sid Panyawan herbal capsule with garlic. Sid Panyawan herbal capsule with mangosteen para sa tumay high blood, cholesterol, katutaas og sugar. Ayong sipyata pag inom kada adlaw gyud. Katulad sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, unay ka magkaon sa imong pamahaw. Inom daan og usa ka kapsula sa Sid Panyawan herbal capsule. Inig pa ni uto nimo mao gyapon. Usa gyapon ka kapsula sa Sid Panyawan herbal capsule imong inon. Una ka mukaon sa imong paniudto. Mao gyapon ini kagabi sa di pagkamukaon sa imong panihapon. Inom na sa daan og usa ka kapsula sa Sid Panyawan herbal capsule. Ug alang nato na problema gyud kaayo bahin aning atong kidney ug UTI. Ayaw na mo pagkuol, di na mo angin mahadlok. Tugod, kay doon na na makatambal, magkapaalibyo ayo. Anong atong gipati-bahin aning kidney ug UTI, kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney ug UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. Ug kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong inom kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot halang sa kidney ug UTI, Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Og mapalit niyo kining Kugon Herbal Capsule sa Rose Pharmacy, Diding's Pharmacy, og sa Queen's Pharmacy. Okay, Goliath! Ate Press! Sorry kay Ate Press mo lang di na gibagwanta ang kaitaon sa kalawasan. Unya, pasalamatan po na to ang tanan gayon nga migamit sa to ang Sedlen Mituel. Thank you, thank you, thank you! Salamat yung kaya ninyong tanan ka migamit kamo sa to ang Sedlen Mituel. Nga tinuod mo tang sa atong panuhot, pamaol, parkit sa kalawasan, barikos, bens, katul-katul, kutos, kabataan. Ilikay pa kita sa ringi sa to ang Sedlen Mituel. Nga anara na itong mapalit sa butika. Di ba, Kuya Gili? Basta, butika. Butika. Butika na yun mga igsoon ang tinuod nga haplas Sidlen ni Mentuel. Amo ginang balik-balikon, may isip yata, ting-uwan na ba ron? Kuya na ba kayo nga, ato pamya, ato mga kanal nga way limpyo, kanang mga tubig nga mag-standby. Kuya ka na sa dinggi mga igsoon. Muna magbantay kita, magsigit ta paghaplas og Sidlen ni Mentuel. Pero, ari regis butika na to papalit. Huwag na mabaligya sa laing dapit. Sa butika, lagi na mga igsoon, ha? Butika, lagi gibaligya ang tinuod nga Sidlen ni Mentuel nga na matud-an lagi sa atong mga tibuok katawhan nga tigamitan ana. Ugmahay mo arita sa Facebook ato bisitahan ang page sa Sid Marketing Panyawan Herbals Incorporated. Nga i-type na to ang Panyawan Herbals Mangigala. Nga ayaw kalimot nga atong i-like ang page Mangigala. Magkita dihatanan ang mga genuine Sid Marketing products. O ang mga Panyawan products sa Sid Marketing mapalit na to sa Shopee, ha? Shopee mo Ingson. Shopee. Mali na ang atong batugan kay haplas sa Element Oil, mapalit lagi na sa Shopee o ma-orderan sa Shopee o dayon sa butika lagi na. Ay ko na baligya lain, butika. So, sabot na. Kasi nabot na ta mga Ingson, sa butika lagi gibaligya og pinisan maka-order ta sa Shopee. Okay, thank you. Kunya ato i-greet si Jimmy Mercader sa R&F Taxi.
naaraw ni sa pagpuyo sa taphil, lahog mga igsoon nga tigamitan kanina to sa seed liniment oil pag bound yun sa hotel sa iyang taxi niya si Gab Gabuya diya sa Juskar taxi sa Dumlog Talisay labi na gyud sa silingan na kilas palitanan man ni sa kuan sa akong bata nga tigamitan og seed liniment oil si ay diya sa Pitos si Jacqueline Buntuyan Barangay Pitos Cebu City. Okay, daghang salamat pag-igsoon sa pagsalig nito sa atong patugan kay Haplas Seed Liniment Oil. Then, Good morning, Philippines! Ato ang mga staff ni sa Cebu Fashion. Thank you sa pag-entertain ka nato kung mamalita dito, no? Victoria Barrett. Salamat, ma'am. Ingon manusab ang ato ang mga staff owner and manager niya sa Nicolinas Place. Ma'am Heidi Gornes. Yenny Katubig. Jeneline Garni, is this Garni Dai? Jeneline Gornes, Randy Gornes. Salamat kayo ha. Mga staff din sila, pinag-usap sila nga kauban si Heidi Gornes, Ma'am Heidi diha sa poblasyon Hinatilan, Nicolinas Place. Thank you, good morning. Okay, kumanasab. Ang atong mga kaigalaan, dinahadapit sa Dayan de Vergracia, Gare de Vergracia, Flora de Vergracia. Yung mga sabi ni Miss Beverlyn Kilat, Linley Kilat, Edgar Kilat, og ni Iravin Dagpung, og ni Jimar Parino. Nana sila sa entrance sa Inambakan Force sa Natila, no? Ito mga amigo diyan, salamat kayo sa pag-entertain ka natin mga natin ha. Kumusta na si John Leptun? Salamat kayo. Ayaw ka makalimutan ha, ipangaligo ninyo ang inyong hang sabon sa Celebrity Kodik Beauty. So para magpabilin kitang hamis, magpabilin kitang puti, dili magdayang atong skin tungod kay doon na kanyang natural moisturizer. Doon na sa kanyang mga sangkap nga, glutathione o papaya extract. Anong litan og doon ay whiteheads or blackheads, imong panit mo rin na ilagom-lagom na binadapit sa kilid sa imong ilong, o dyan baka doon sa imong kilay. Ano nga, Celebrity Kodik Beauty soap, o inipalit ni mo butika tanawa mga doon na kanay tatak sa kilid ha, tatak said marketing. Ate Pres! Okay, ang sendo na ito karagadlawa. Si Dudong Jaime, Ate Pres. Jaime. O, kanis Dudong Jaime, Ate Pres. Pero bayag siya ng asawa niya. Mura ko nung na kanang sakop sa mga bigkat ba? Ha? Sakop? Sakop sa bigkat ba, Ate Pres? Bigkat? O, kana bang mga tiger, lion, Ay! mga inana ba? Mo ba? Oh, leopard, ganyan inana. Nasakop ni siya? Nasakop ni siya, Ate Pres, kay binig kay mga mras. Oo. So, gamitan ko kaniyang eagle claw. Sa gusto ka? Gamitan ka sa kong eagle claw. Eagle claw pa. Lima ka ng eagle claw nga makakupot. Tanin mo din na kabuhian na na. O na nga, karon dahil babae sa katosong bayhana, gigatod sino to sakto sa tumatina. Igat-igat po. Igat-igat po, pakita pa sa ambot nga doon sa gida siya paridido niyo to, audado. O nya, hitabo, sakpan yun sila, human sila. Pero ang problema kay nako ni mabot nga kiha di si Inday Tina. Kikiha siya siyang Sa babae. Kauras. Kaya nato, murag panuwang man sa gyutong iyaha dito sa babae. Oo. Murag unsay pangalan na Doon na gyud. kanang trespassing man tong iyaha Oo. to pres kay naam gyud siya sud balay ni sud siya dito. Mao na, nagkaapang. Iha gyud siya. Mo na ang problema ron tabagdi ko niyo. Sao naman lang og iha ko na iya asawa taon. Bam. Mandalan siya ko silo. O sige, punta na lang. Mangayo lang gyud sakto dati pa Saylo. kay pasaylo no ang iyang problema bam kay ikihali taon siya ang asawa. Ang iyang asawa. Ang iyang asawa tong babae nga Yang gikamras. kabras niya. Okay. Okay. Ay ka diri sa Sirach 11, verse 28. Yeah. Gingon diri, busa, kadit sa dili ba, oh. Yeah. Kung ari ka diri sa Sirach 11, verse 26, sayon alang sa Ginoo ang pagganti o pagsilot sa katao sa adlaw sa iyang kamatayon. Niya itong panahuna, ang iyang unang-huna mahimong dayag aron makita sa tanan. Aha. Ang tanan niyang kalipay mahimong mapapas niya itong usa ka gutlo sa kaalaot. Busayo pag unang-huna nga ang kinabuhi sa usa ka tawo malipayon hangtod matapos kini kay ang tanang kamatuoran mahitungod kaniya mahibaluan sa panahon sa iyang kamatayon. Ang kung buti pagsabot kani iya asawa kanunay gini siya nga init og ulo sa pa. Adil, kanang kuan siya bam, kanang irritable nga pag-asawa ba? Dali ra mo. Katang-kanta yung bana, ikaw, mura kang nindo to sa, mura kang nindo to tingog, layas, ug itong silingan, hindi, mura ginana ba? Kuan. Grabe kayo, hatag- ko no, usakas hatag yung yung- palabatan. kayo ra si bana. Kuan sa dasa iyang amahan yang amahan ba to niya ugangan yang singka-singkahan. Singka-singkahan, O lagi na. singka-singkahan lang niya kanang
dili man yung ehemplo sa kasawa tungod kay ari ka sa amo tong nakasal ba ka mo? Oh. Wa ang di sila makasal. Oh, kasal gini sila mo. Oh, Okay, ay- ulangan man to niya tata niya. Okay, naambay penalty sa mga pare nga kanang isubmit jud nimo imong kaugalingon ngadto sa imong bana. Dili man sa ingon nga magpaandir ka sa imong bana. Ang akong buti pasabot is mas mayong maminaw jud mo kay ingon na wa may kahusay ang inyong pagpuyo. Nya ka na, karon inaana ba mga naamang divorce, pwede ka, papa-divorce ha? Mo, pwede rin Ay, rin. kung nutambag ka sayang asawa din aminaw ni mo ay. Kuaran sa kaugalingon gud. Kung ang tingali ni sigulat, basig high blood na siya. Labi tao nga dali mo flare up, dali manuyo, bisan gamay nga kuan, manayo dayon, masingka dayon. Nagi na natin. Nay tao gyud. Labi, nagi yung Oh. tabli nga tao yun. Nay ina na gyud. Ayaw na siya pagka nagtihi dahil Nga na rin titihi. At si Ambana, di tao si Kuan, si Tina. Musamot ka nag-high blood. Dili sukla na niya. Kana. Ano mo bubuwag sukli? Kana. Laki ko ka. Ay, pagkuan. Okay, panalitan o ka ng unsig. Oh, ingon anak karon nga ikiyasa sa babae nga iyang Yung ginagmalan. kambras, oo. Dili man ang imong asawa mo mauwawan ana, ikaw nga bana ka wag ka kabadlong. Usa man imong pagkabana? Gilapikan na niya padagsa, uy. No, Aba, siya, grabe. sandin siya, Kaya ang asawa gud kung ibang kasagdan mo gara biya na. Ah. Magara. Di ba lang mo tayong bana? Ako ani ati Pres, kulatahon gini nako. Oh, kalatahan na Di ba- rin. Riso sa ka, uy. Ah, bahala ng biso. Tila. Di ba na naman to- di ba na- Ana tao siya nga, bago pa rin naayo akong uwat sa naong, gikamras sa taon ko. Luoy bitang Ginoo. Di ba lang mo tayong bana? Bating magpalaban ka na ko ha? Oh, bating magpalaban ka na ko na karon gikihan na maron. Ato Ano? ilikan to dito ikaw dong kisingan na niya. Mas Sige, Kuan, Jaime. Jaime Peralta. Happy Pralta. Di ba mas maing patagmon? Oh. No, di ba? Jaime, panalitan og daton ka dito ay naghusay dito ay tingog. Ug mingon nga dog ay pusgahe. Sige, Oo, sige. oo. Mas may magani mas may gani di kam kuyog pero sa padot. Ginigilo dong, tabagi sa umuma na. Na ah. Ara mo Unsa taga. to kulyat usbana? Ilong, tabagi sa umuma na. Na, gara kasi ana. Ani kuway trabaho alat. Odero bata. Salamat ko na dito lo pa. Ikaw na ko ay pasok diwan.